po na ni guys, please share na din maraming salamat. Please po, share na din. Santangang. Sige. Ngayon ay kung basag hapon gabi eh. Ha? Suntang yun. Playa suntan mong Pasmo. Dugay kaayo ay no, sa mga dugay magkaya ni mga parlor di ay. Wala man dia. Ito me. Soy arda me. Dugay kaayo. Oh, mura naman si. Wala man ni nagpagupit niya, color ba? Gupit na ran, pakulor man. Mura naman lagi si. Dapat pinasahin ba? Mura nagsikuhan ba? Kamu na kay kuan sinaw ba? Mura si Indonesia. Ituran na yun, be. Ano sa pundo? Ano ba na isa? Ganun mo. Ano sa pundo? Wala ko sila dito. Ah, 11% tama ni ay. Mata na ko ni. Kukuting ka gata sa bata. Palitin ko ba ang bata daw. Jesus, suko ba yan ang Jesus? Please, Jesus. Please. Oh, yes.
ka na kamay, ma'am. Ah, tama. Tama. Ayaw, diamond. Ayaw ba? Selfie na, ma'am. Ano nga? May nagkag... Lipstick sa... Wow. Wala ka dito, wala ka tayo. Ayaw man. Sabi. Ang dapit ba? Zay! Mura-mura na magnaw ni pila. Wala gamit. Nangyari si Sam? Ah! Ano atong kuhan, susuga. Maniman, ipito na niya eh. Ah! Ano yung cover, oh? Lang. Hindi ko na takot-takot. Uy! Muli sila dito. Huwag ka magpansin-kanto. Di, no? Alas 4 na naman, siniyo. Alas 4. Bang i-charge! Ulat ba? Lao. Di ba ito? Ay, aircon na gataan eh. Yung aircon ba? Oh, naman. Ayaw na. Matulog na ka? Punta dito balik, Lula. Gid, Lula. Gid. Gid, Lula. Yan, bebe. Gid, Lula. Hindi na kami timda tagatas. Sleep. Yung baka daw, ma'am. Ano na ito yung baka nga? Kagawad. Wow. Kapilas. Hindi na kan kuya video. Kuya video ah. Mana kaya bije? Dili din. Dili din. Ayun, kaya iba na. Dito na siya. Makuha na ako. Uy, pamina. Dalawa na nagsinesan ka na. Ito na gatimog, ma'am. Pulusan ya? Dili din daw Tagalog. Dili din ang Tagalog. Ano naman po niya? Masangit naman po tayo na. Ako ang para ha. Thank you for watching, guys.